Karapos ko makasuwig ba nga nga ni kalamian ti sa tibok lang kinabuhi ti. Ang salamat agad ti. Kay tingad nimo nakasuway na kubag nga nga ni. Bibi. Bibi nga bag. Unsa, ginahan ko kay da, kalaging kalamian. Unsa. Excited ako kay ahaning gamitin og simba ko mo yang ibag. I love you ti. Unsa. Basta tay pohon ti, magkita tarehan sa akang kasunod ka nagpanahugot ka adto ti nga. Karapit gad ko na ti kay ang lipada na si among gipangatag ti. Karabit ko to. Karapit gad ko na ti. Ako Na, mo karabit ko. alam ko lipada na. Hi guys! Madung hapon, ako na po ni si Reverse November 1 karon unsa. Grabe ang lipata gud namo. Nagpasalamat gid ko sa Ginoo kay gitagaan sa may daghang grasya. Grabe sing daghana. Gitagaan nga sa may daghang grasya sa Ginoo. Nag-unbox mi sa karton nga gipadaan ni Florame sa kanang pants ko na ni nga naa sa California. Si Ate Bing. Nakaagad ang karton ga. Ang lipata naman kay grabe diha nagsud. Mga gamit tersbay garabad sa mga plato basaraghan garabad sa daharag sa karton nga gipadara sa ni Ate Bing nga naa karon sa California. Salamat jud kaadto nimo Ate Bing nga grasyahan pa ta ka og daghan sa Ginoo ti nga pagamping diha kanunay sa California ti nga arang salamat jud kadto sa imong panghatag nalipay ning tanan dari ti buok pamilya nangalipay gud ning tanan si tatay si nanay na ilahapod mga regalo. Ang lipada po din lati. Karon pa din kasuway ingani ti nga makadawat mig karabi karaghan kaadto. Ang pakita ninyo agarang bahay na he. Ang lipada ka din na he. Kay sa tibok na kinabuhi karon pa kasuway ingani nga. Wala po big na isuon sa laing nasud. Ang padana mo dari na grabe ting lipada. Ang salamat agad kaadto nimo ti grabe jud ti. Arang ipakita agang bahin. Di ay sayal nga dirahan ko na sayala kay taas pa ahalin pang simbahay dirahan ko skulor unza kanang dapoy short kaning nga short ato man tanang Florame unza isang gihatag lang unza nalipay ko kaadto kay lamian man dirahan ba ko short ng mga ngani unza gis di ba ko kapalit ngani kay mahal ba dyan is mga mall? English. Inza, grabe yung salamatan na dyan sa imong gihatag ti Inza. Di apagadzud. Dapat siya ang gihatag nga mga panty. Daghan. Di na dyan ko na yung mga panty ni Florame. Kaya naghanap ko yung panty. Daghan, nagiganahan ko. Inza, mga laming ramadud. Gika pa na sa California. Inza, guys. Di isa po kong gitagaan og jumpsuit. Inza, ba nang gisukod ganiha. Nza, lamiun, ganahan ko. Ang salamat agad kadto ti dia. Nza, ara man pakita ng gahan isuot ko kang mulakaw ko. Nza, na, ganahan magad ko kay ara kalamiun. Nza, mo na to, panty. Nza, panty lagi dia, panty. Daghang pud yung panty ha. Pinakabuok pasaraghan. Nza, karing guys nga short. Ganahan ko na ning short nga guys ti. Ang salamat agad ti, grabe, nabahinan agad kong daghan. Nza, di apagadzud. Dress, nga arkalami. Hilig ba ko mga dress? Dikis, ganahan ko kay lamian, puwahon. Basta po ako no kay kuan man. Swerte. Ang paswerte ning puwa. Nza, ana nang gisukod ganiha. Ganahan ko kay saktor agad na ho. Kanang may ininghaang magad sa lawas. Karabing salamat agad ti. Nza, di apagadzud. Kanang nay Adidas. Ano isuot og magkuan ko? Mag-jogging, mag-workout. Gihatag ba ning Florame? Naho. Ay, di man siya ganahag nga ni kang sleeveless. Isa ning gihatag naho. Nza, ganahan lagi ko na. Kay humukon ba kanang may alimuot? Masalamat jud ka adante. Nalipay gud ko sa nga tanan grabing lipad sa gud namo tanan daris bay tibuok pamilya. Kay anang imong gihatag dapay mga chocolate grabe naghana. Klase. Dapay mga palaman.
Nung kanang nay Nutella daghang. Ara gazan lipasan na muti kay mura na gazan mig nay isuon sa laing nasod. Karang pa mi kasuway sa tibuok ka kinabuhi. Ngani nga makadawat ni grabe daghana. Tip, grabe salamat gazan ka adun nimo ti. Sus, grabe din salamat tay aga kang daksen ti og pinahagat ka adto ti og magkita tati. Kay ara kang kabuutan ti. Na grabe din kabuutan nimo ti. Nda, salamat ati ha. Nda, naapay lain, ang ipakita. Na, ganahan ko. Uy, di pa na isa kapanti. Nda, di pa na baykuan. Sana siya? Sang gatoy. Nda, lamiin pa na. Ganahan po ko. Lamiin. Nda, dapat, gibahan na ba kong klaro may karampi. Mga kuan. Pampabeauty daghang pa isang gihatag. Nda mo ni gibahin ni para sa ilok ang di lagi man ni mahu. Lako-lakaw di mga lisbo ng ilok biya. Salamat sa kaado danit eh. Kay di na ko mag-order sa abon kay ang orderan kay katuwang na sa abon. Nda di anak ko yung magamit. Dugay na po din na mahurot mo. Karabi salamat agad ti. Nda apa patong uban. Di apa kanan si garabing ko ana. Dang gad ko dani ara salamat agad ti. Karapos ko makasuwig ba nga ingani kalamian ti sa tibok lang kinabuhi ti. Ang salamat agad ti. Kay tingad nimo nakasuway na kubag nga ingani. Bibi nga bag. Nda, ganahan ko kay na tawagin kalamian. Nda. Excited na ko kay aning gamitin og simba ko yang ibag. Kay galagi pang bag nga item na, hagilig pang tamtum na bakaraan na. Nda, ang dipada dito na daning bag ti. Sus, ginuo ko, grabe salamat agad ti. Kaya na nakoy bag nga bag, bibir ba siya nga bag? Nda, baong, karbo ko kasuwag nga baga dyan nga, kuhan. Lamiin. Aray dyan, kalamiin. Aram na pakita ni mo, ang gamitin ng musimba ko, nda, kada pong dress nga imong gihatag. Arap nga pakita ni mo. Ang dyan lagi ko, ti. Okay, agaw ba dyan gana mga dress? Sporami. Gusto kayo maagi ko, ha? Ang dilawan. Kuya mo nagbag sa prami. Mura mo nagbag sa hero. Harang kita sa food. Sige, pagparado na yan. Bag, baby. Nda, lamiin ka, Adu. Na, I love you, te. Nda, basta tayo pohon, te. Magkita, tatayan. Nda, akang kastum, ka nagpanahugot ka, Adu, te nga. Karapit ka ko naman, te. Kay, ang di pa dyan nasi, ang di pangatag, te. Karapit ka ko naman, te. Na, alam ko ba dyan lipadan na. Karapit ka soy, tibok ang kinabuhi. Nga makadawat ko nga ni kadaghan. Kaming tanan, kadawat ni kadaghan adjong pakid sa laing nasod. Mura nga pwede na kaigsoon sa laing nasod. Mura nga pwede na kaigsoon sa laing nasod. Tungod sa among nadawat nga grabe gitsang daghana. Tanawan nindos brag ni Programi. Kasi si Zara ito'y mag-upload sa pag-abrit karton nga grabe na kaga among track. Karton. Grabe sa makaga. Lugas din mo orang sa among sala. Nita da, kare, ngarahan bag nga bibi. Nga, dapoy bagbag nga gamay ug sila ni og kanang nay ngatong merkado. Salamat dani ti kay magamay gid na kay ngatong merkado bawal naman darig mga salupin lakban man o arang gamita din ni namo na bag ni siya on unza di apagati jacket kaning jakita di tadi para na kay nay ibutang para ka Programi pero naro mas Programi na kawa man ko jacket kay ang nari nang item lagi ko mulakaw kay kang may anong jacket kuan nabilis tagbilaran isara to kabuk ang jacket katong maong isang gihatag naman na hati dati gihatag naman ning Programi na hati jacket kay daghan naman kuno pa si jacket arang salamatan sa danit kay kanang hindi ko maintan arang suot kada adlaw mo atukos kuan lungsod o tukos tagbilaran ari suot lipat ko kay dana ko bagong jacket. Salamat ka adto ning jacket ya. Komenta ni gihatag nimo. Pero ingwas pa may diyan lamang ihatag na lagi. Kay naluin na sa kay naitim na kuno ko. Wala na kuno kog uling. Sing gihatag mo naman ang jacket ti. Among diyan na ti. Nda, da pagazud. Tuwalya. Da pagazud tuwalya. Na ara kalamiin. Kay bagawan sa salamay dito sa gamitin. Salamat ka dito ha. Dapi bag. Gi, hatag lang po ni Programi na kay atol ko nung pagbilaran kanang extra kong
trabaho ila tinura, ang sigdanig nuog. Ang mga gamit kay dako man. Salamat ka adto ganit ha. Kasi pero may isa pa ning gatag dahil kay naman si Zay bag nga dako takbag. Diga. Mao nang isa ka na lang makuno kay maglakaw man ko kada buwan kay matukos tagbilaran. Kay kanang mutik sa kang igagaw nga pa extra kong trabaho. Daan ning dadaan mo ni ang gamiton ti. Ug to ko tagbilaran, ang salamat ta danit ha. Tabag. Ganahan ko. Enggak. Maura to. Grabing salamat sa imong gipanghatag ti. Ang salamat agad kaadto ti. Arang ipatag agad na iti sa ang nadawat. Nga. Ko ano ni, pinskuhan agad ni. Arang salamat po ti sa imong gihatag nga. Ang pahumot, lusyon. Magamit ka din namin ko namo daris baytanan. Ya. Kanang kuan siya. Pink nga kuan coconut oil nga hydrating body lotion. Ang salamat agad si Danity. Kaya arong hamis-hamis si Danay among kuanti kanang nay panit. Diyan kanit po siya Ocean Extracts Ultralight Pink ni siya. Diyan lamiin. Murag excited ako dali mo gamit ni kagabi yung pahumog among lotion ko inig. Tatiri, mapil po ko vlog, tatiri. Kaya na diyan diyan. Sa may imong kaistorya day sa imong hatag nga imong bahin. Salamat. Salamat, Ate Bing. Kay dagan kasi na no. Oo. Ate Bing na arang lipada ni Ayana sa isang sinina ug sa Barbie. Ate Bing, Okay. salamat sa imong yatag. Nalipay ka no. Ang lipada po ni Aliana. Kaya nakadawat si Zag mga sinina o kanang Barbie nga duwaan. Tama na to kare. Lotion. Zaka ni. Sa po ni siya. Kuhaan po ni siya. Lotion na po ni siya. Victoria Secret nga lotion. Gold. Nja, humot din ni siya. Nang lotion na ka pero uda na itong pahumot. Ni agad. Nja, kari. Victoria Secret nga. Kanang kuan. Perfume. Humot. Karang humutak ado. Enggak, magsawar pa man dali sa amin, Rizal, lagi. Magsawar mi dani. Enggak, di apa gadzud. Victoria Secret duha. Lotion nga po din siya. Humot po ka-adso. Enggak, di apad. Shampoo og. Saan yung shampoo ha? Herbal essences nga shampoo og conditioner. Na, kami din gamitin. Lamay din na kamong buhok ka herbal man di ay ni. Arang salamat agad jud nimo ti. Pagamping di kanong night ti nga. Ang nga po sa Ginoo nga grasyahan pa ka og grasyahan pa jud ka og daghan. Kay tungod sa imong kabuutan ti. Grasyahan pa ka daghan sa Ginoo ti sa pagamping di kanong night. Love you ti nga. Maro to ang vlog harap ang ipakita agkoon. Ang bahin lagi sa package nga imong gipada. Karing mga lotion. Kami ra po dari mong gamit. Mga daga. Kami namang parang may kami namang daw parang may daga dari sa bahay. Hindi ang sinanay lepon mong gamit. Mulakaw, lotion food. Hindi ang salamat ate ha. Tatiri, I love you, Tatiri. Dito day. Ina po. Love you, Ate Bing. Lagi ate Bing to no. Natalian na nalipay siya. Guys, ako na po ni si Terry Burst og Depes Queenie da. Mari asawas ang maguwang. Nanda November 2 na karon dako silang bahay. Naghatod ko sa bahin. Kay gahapon lagi. Nakadawat mas promig package nga ara ko. Ang datan po Queenie. Karang nay para makatilaw po sila magikas California. Dahil isang toalya. Karong tapos sa lipa muna sumaligo. O kanang tapos isang dress ko nga lamian. Nice, ato. Nalipay si Zakay. Thank you. Kasuot akong sa dress ng Dikas, California. Nana, may chocolate. Grabe. Sabi daw ng chocolate. Sakit ang ngipon diri ha, looy. Nasi magidak na ninja. Wala, daghana ka ato. Salamat. Grabe. Daghana salamat. Nakaka-ato. Ano mga sanina? Ano ka na Gabriel? Gabriel ni. Nagkatawil. Ano na
Pwede na ikaw po. Ay, nakabutang. Enjoy, guys. Salamat. Salamat, Tibing. Dahil mong tawel. Akazo. Paano niya kung magligo mo ipang tabon? Grabe sukulit ang naghanag. Ang lamia. Nanda ba to guys? Nanda, salamat Kazo. Bye-bye.